Gabadapaw! Paminaw sa labing dakong nga balita, ang mensahe sa kaluwasan, alang kanimo kanako. Juan 3:16. Nining kalibutan nga puno sa kasalanan, nagpangita ang tawo og dalan sa kagawasan. Apa ng Diyos sa iyang dakong kaluoy, wala kita pa di nga maginusara sa kakuloy. Dili masukot, dili matugkad ang iyang plano, usa ka gasa nga gihatag alang sa mata tao. Dili kini tungod sa atong maayong binuhatan o sa atong bahan di nga mahanaw sa luyahan, kundi tungod sa kasing-kasing sa atong amahan, nga anda mo hatag bisan sa iyang bugtong anak. Gikan sa trono sa langit na naog siya sa yuta, aron ang kangit-ngit mabalhin sa kahayag nga dako. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, iyang gihatag ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kanya dili malaglag kun dili makabaton, makabaton sa kinabuhi. Mianhi aron kita hukman, kundi aron ang kalibutan iyang luwason. Busa ablihi ang pultahan sa imong kasing-kasing, daw hata ang iyang gugma, ang iyang pagpangga. Ayaw na pagduha-duha, ayaw na paglangan, kayang kaluwasan anian na sa imong atubangan. Kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan, hihigugma gayod niya ang matag binuhat, dili mabalibaran ang iyang grasya. Nagawa
buhing walay katapusan. Nagpabili ng iyang gugma, kanunay